Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, video taniman to sa gawin man to na pag-unboxing tano sa kuan armrest. Ako package na may receive tano ay kanya makapat gawi. Kaya pun sa kuan Pilipinas. Na pakapurod na video ka tito ko kuan matas. Nabaga armrest data go ya pato pa tano. Na mandan. Iman to mga sadik na pagkailangan na kano giatag baksaya na giso armrest na antano may litago yan may item na giso bisyan pinaka bisyan para tugon sa baba para kumapat pipi mabugra ka kaptian anatlo ti man na napsiputan kailangan na misipot tapos sa baba na no pagkailangan na kano may uwa pag install tano mapasutan wen ay install tano pagkailangan na kano mani ka tugon sa gito kwan track tano atas kaning gi armrest yan. Okay, nagi na may kapepe ni kaso kusugudan sa gito kakuantan taraktan insyaallah katanap tugon sa soft drinks yung kapepe yan tapos na nabugi na biptugon kanap tugon sa sigupan. Okay, nabanan na besa ka plastikan di ka pa ibaptugo yan na yung mga USB port yan patiman tapos gian ang mga kuanan slider yan mga para pakaisigan ka sa unaan ako pakaisigan ka sa yan katan sa kanya tapos na kanan nakipuruan na para may pupuro sa limang lagi din na yun na kinipuro yan insyaallah nagi na may app ni detano malapis kay pamasa tanong katan so kuan yan first layer yan kapay tegun ka sa kuan kaminsan sa cellphone ako kaminsan sa mga coins pera ata kadekenan sa manan para may bubo para lumatupik na may bubud no to atan sa kanyan nagina na ison nakapagay na naptugon sa mga wallet yun na ni makuha na mapiyaw na tapos nagyamay item na mga screwanan yun na ni ngamit na ka para kumapat sa kanyan para may install ka pipi sa gito truck ka kailangan na pang screwan ka ngamitan ka sa screw o di nga gamitin sa screw nada bali na pagkakaw yun na ni kasuanan mapasatan mo yan ano pagkailangan na kano naman ikatugutan na sa truck yan napaganay tanong ay tuguan sa gito ako paganay tanong ay aping galabag kumbutan lo tanong datano mga galabag sa lagi dito mga galabag sa lagi dito basak na yung install. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So iman to gawin nasisita no sa truck truck tano sa lagi do pitero kan kano kayo mew na makapasatan no mag-unboxing na pagkailangan na kano ano man ay gikabit tano sa armrest tano sa katayan na muntay niyo pipi ako isaw na pakonang kano sa mga lagi di agalbak na nabako expert sa mga lagi di paganda kung ba niya pingalbak ako isaw nag video na parini ko mga tawa kubabayon muntay ako para ko mga tawa paganda mo mingalbak sa lagi di may masa sa lagi di na sa kanya ni tumyago sa pumasa sa lagi diyan na kapagaya kuan dengan kuan pigabit sa ni kabiton o mano malagay pirak na mas mapiyo para di ka kuan nuwawan so iman to na muntay ni pipi sa iman to na kataya timingan tanong no ano man ikakatagutan na ron pipi sa gisa man ni tutay timingan tanong para di kuan karibat so gi may item sa manan nagi pinakabisian gi tugun tano sa gianan na duti man na ginatlo ti man na labuna duti man nakagamit tano san lagi din na imbutugsan tapos nagi mga screw niya mga screw ya gi tatagom saya na kailangan na kitigil kan sa ginawa nga asa ki-screwan ka na okay na buat tugumusan nakuan duwa so gi mga ito nagi mga lock yan mga lakanan ipaglock sa gito slider yan para dipindir ka o paglakan ka o di okay na mapiapaglakan para di may ban na misubra kaya kinitulod ka na miyulog sa katay mo tayo ni pipi sa ginan san tugo sa ginalabo na bagusan tugo na kailangan na kuanan tanudaan linisan tanudaan kanda ni kataguyan nun na di kalinisan para mapia ka kataguyan malinis so pama yun sama na ni Kidion sa ino palinisi kanden ni kataguon kay screwon na
di nga kalinisan ay buka kalinisin ngon na kuan ngon man kuha ngon man na iman to na ikabitan na ron giabis yan nakatanim gatog tanusan sa gina nakatataguan nun tapos nakailangan tanong na iso star atau nakad ni star so kilay sa puro tapos gina pangiskron ko timingan kong pipi ano man ikakataguan sa gina na padekat yan lagi do padekat bu na nga skro gina sa ebuteg ungusan na duo dia kan na pakatalong nga ko dipindir ka buman dipindir ka buo sa ano man kagamitan ako gamit ka sa para di kagaba siya ka bunan matitimo o matibay pakatiin ka gito pagigi mo nga di na ginan sa manan giyanan ni ipkidion sa muntay ni UPP sa matagunanan mga pangiskrutan no na imbutugtan na ron so isaon pang supporting to para mibutugtan no lagi do slide dira so kapag slide kapandiru sa katon ko to na giyap man imbutugtan na ron man so giya sunod imbutugtan na ron na kuha na ya pati man na iskruya gito pinakabisyan may kabitan na ron giya mala mapahad gina na sunod mala na gina na slider gina ni sunodon tapos mapasadanan lang langon na imbutug ko mangito daksala gina ni daksala tano sa kataya na pangiskruan tano ron para gibok imbutug tano ron. Pasadun to magugita mala nagip man ni tugun tanoron gi padulas ay betul siya na padulas gina ni slider yan sa kailangan na matagunan ng pipi ginan na kailangan na si matampar ginan na daalak yan ginanap tugun sa lak na kailangan na si matampar sa likod ko singatan para sa unaan na dingong katago ka kisantok sa gito kuan na handbrake na giya duti man na sem tugu lagi na ni lakian gina ni ipaglakon ino nga paglaki ka upama ko subra kitulod kon sa likod na kulug na giti dapat kapaglaki ngon sa katayam muntay ni pipi ka pakagaan tano para dip kati so video tano. So iman to namiyatagon pipi gya slider yan tapos na namialam buo na duty man na screw di gito no anday ni para o extra bun niya may kukuha na namiyada na isa dua na extra kisambi yun so iman to na imbutug tanoron gito daksala sa lagi de imbutug tanoron so iman to na isultan ron gya daksala inotiga kan na so tuguan sa lak na sitem para sa likod ka gina ni ka pa okay taon kapag alusudan ngon sa kita slider yan na lagi din na singa pa kita sa likod sa gisa kuan gid ni buntalian style yan ngatan ana pananaguan san so mahilig kuan muma na tep kapag tugun ka sa bamaan mga sigupan napeto na ni tugun ko na sara kaminon sa gina kuan mapini ka para relax ka pipi so dindu ko na limang gira di ko na driver mapiakap ko kuan yan gimi malami pamasaksay agi isaw na Cesariad na titu saya ko kuan matraffic na ino kailangan na kuanta daksala sa gina na katay sa manan so kaya taguon pipi pamagilaylay ni